Hi guys. O karon ni ako sa nila ni Ma'am Agamay lang nga bay. Naijang mama guys ah. Gihilot po sa jang bana guys. Na Sinuod ka ng istorya mo, ato ka kanisya kayo, kita ka puro na eh. Kung pa-picture kayo, lalo kita na mo. Ano mo, ano yun eh. Kailan kita mo na yun pa? Hindi namin tas pula to. Oo, sana to. Oo, bagay na mas pula to. Ito ba lagi? Ano mo inom matag MP ka naman inom tuba. itangga kasi sa guys ni Manong. Oh, gibanjosa ni Manong. Si Manang. Salita ko kanang bahala na niya. Ini lang. May bahala niya. Nasa guys ah. Mga isagol. Bibo sila ani guys. Bahala na. Malingaw ko kadiya si Agamay lang may tigatawa. Pili lang mapupisti. Kaya kamuot. Bahala na yung tips eh. Na, saan? Dahin na ito, istambay ito. Tapos may, Sila singko na to. Kung ako lang istambadan nila. Oh, parito sa... Naikuran na. Nahinga nilingi nga. Nakambay nang ka. Mo na ilang tubig opisina. Tambayanan. At ito mag-meeting. Ay, luyan. Nagkapayo din lang duha. Kumakat. Sila lagi ko na sila muling kikagakasin na. Lorame. Ni aja ning duha lorame ga. Huwat din ni mo. Ha? Yan marsok si Kwan. Siling kikwa. Next time ko kikwa. Kabalo. Muot na. Muot ka, Jo. Cake stick o may kigwa. King stick serwan. Ang imuwin na ipanungkon kigwa. Kigwa isa. Bilok, maganin ng kikwa. Gagawa kayo. Nagkuha nga. Nag-oras kikwa. Muot. Ito ba? Ikadesisyon na ka nga masakay kag series? Bitaw. Sakay na ako sa series. Ang problema lang kaya di man putriho na kuha MG Kron. Halaga dun. Sakay ka na namang may... Mabukod na lang ang series. Mabukod. Yan na mabukod. Kung MG ka, aday ka sakay. Magbukod na. Di ba nagagantikan kay Bunso? Bukod, aring gamay ko. Hindi lagi ka sakay lagi series. Oh no. Kaya na pag mga series nga pre-ride. Ang kisa na namang driver. Apor. Hindi ba dyan yung drama mo. Para pasak doon. Banito, banito. Ang likod. Ha? Ito ano, Shelo? Ito ni Ana, gini. Pag-abriog ka ng cook. Tara, ata. Buko. Mian pulog panahon kay di init no. Sige lang mga kao. Lollipop ha. At ka nang imong ipon lagi hurot na. Mana yung paborito sa mga bata, lollipop? Inikila ka na, niya imong ang taga lollipop, hilom na yun. Maglisan man ka mga anak. O bagay sa mga anak. O, lollipop, pagyapo may ikati. Iyan na mga sa... Iyan na mga sa... Ay, ikati ra. Ah, grabe. Magawa, mamanya. Kamang. Langga lamok sa imong naong busog. Ito, anis ko flavor. O, nga lollipop. To na nilupad. Ay, mo rin ikati ba? Ay, magkaway kang inahan, magkangana raw. Kami maging anak din. Ang bata, magkamang. Utong-utong. Di sa ko makatawa guys sa kanang pagaw nako. Ako gusto nga rin panganak na kabel. Tinuod lagi na. Tuos na Judith. Naghanap ko gusto. Lipap yan na. Oh, naghanap ko gusto. Dalawa guys. Alam ko ang parang Bro, okay ka na magawas. Oh, okay ka na magawas. Gana ka pa ko lipap pa rin. Kanang is mga bata yun, kanang strawberry ang flavor. Nagdaw na. Balik
Dapat nga na. Pira sa iyo ng bata. Balik nagsuksok yung laman. Balik ko Kung pwede nga lulipop. Moya, hogi aas. Nung puruhan na naman ang ikuangan niya. Ay, pag hilabot na doktor. Tapos, sige katong. Dahil siya yun nga, magawas ng bata. Katihon rin eh. Yung doktor na narundog na. Napagaw na ko guys. Pagaw na ko, di na ko ganun katawa. Gaw na ang O tingog. mga misis, o mga anak mo ari sa hospital, pagdaan mo, lulipap daan. Magka-prove naman na kayo. Kamang ramang bata. Amang na. Dali mo nga, sila na yung anak sa... Yabi to ng anak, kaluha. Oh? Ya, kaluha lagi. Batay, so pa magawa sa ang mga bata, kinagsabot-sabot mo sila nga. Kining, ikaw, puroman laki. Ikaw ka, inigawas na to, taguan ka sa tunginhan. Kung sa mag-iunan ni mong buhaton. Ako dyan ng kakso na nagbuhat na to. Hindi nga nag-isa. Kay, sa kaluhan ay, naigamay na dako. Ang dako, maningon mga, ang makagawas po ng kilibutana. Una na kong buhaton, kakso na ko ng kuan, atong nagbuhat na to. Ingon na itong gamay. Ingon na itong dako. Ikaw, Brad, ingon ko ng gamay. Ako kato'y makagawas, Brad. Inikawas ako, Brad. Putlong dyan ako nang nagbuhat na to. Eh, wag, nga naman, Brad. Muna hinungdan nga nung gamay ko. Maat. Di ba, sa kaluhan, gamay dako. Gina, di ba na pre, ha? Oh, ay, katong gamay, pati sa tuwag, yun sa nagbuhat. Kaya, ako kako'y makagawas ng kalibutan na. Inagawas ako, putlong yun ako na nagbuhat. Ano man, Brad? Muna nakaingon, gawa ko, muna ko. Tama mo ko nagkaigo sa iperme. Si Jadoy ko rin maigo. O rin ang kaluhan eh, nga di, parehag nagkadak ah. O, medyo kita kaluhan na tao nga. Magkapareha kadak ko. Mga magod. Dagkong dato kayo. O, pero dagko tanan, pero nagi diferensya. Diferensya gamay. Gamay. Gamay, God. Tanawa to si, ano, si Manilin o si... Parehas na yung mga... Si Manilin o si... Isa ba yung pagwang ninyo? Isa tayo ngayon itong isa ba? Itong Manilin? Oo, matanaw Maylin. Ito isa, gamay siya. Yung Maylin, itom. Ang katong isa puti. Di si Maylin may puti. Di ay, puti ito yung manghot. Di, si Maylin ang Maylin puti. may puti. Si Maylin. Si Maylin lagi natandi na. Ay, puti kanina. Pag Di ba, ang amot dali nga kay... puti ito. Kaluhan mo itong Maylin. Pero ang Maylin eh, puti. Oh, puti. Puti pas Maylin. Pero pareha dun Pero na. ang si Maylin, di nakajukulot kay gipakuan man ang ante, gipa-strip pariban. Ay ilhanin mo buhok. Si Maylin hipos og buhok, kag usa kag kay. Isa mo to Maylin. Pariban. Ako to, kanabang kuhan. Dari sa kuhan. Kanabang kuhan, kanabang... Sibot ba? Sibot. Oh, sibot. Ting balang. Mana ilanan nga ang nagpare nagmisa ug kanang simba nga natural. Pero ang pare magmisa nga ag iyang gi misahan kanang nay gitasan. Ang pagting ana lay tingog. Tikang kang. Alata ka maupod. Ano ba, ini kumakasal, tikang-kangan. Oh, bitaw. Wala, ini. Ay, bahawa po ni mo pare nga, magmisa o patay at kuhan. Tikong-kongkon. O, tikong-kong. Ano na mo wag oy. Kapta mo na sa tuloy ko. Anay, patay ron naman. Ag ko tingog sa kapano, tikong-kong. Binuang na mo wag. Diba, sa kapana rin, inipagtimat, ting-ting-ting, ay kusukay bitaw na, ting-ting-ting-ting-ting. Yan nanawag pa na sa mga manimbahay. Oo, kanang kusok kayo. Ting-ting-ting-ting-ting-ting-ting-ting-ting. Yan nawag na manimbahay. Oh, na wag. Garaen. Napagaw na ko guys. Buhi pa tamo kita. Anto na, me! Nami. Ay, salamat kayo. Thank you. Salamat. Salamat po sa isda. Nami. Bye. Bye-bye. Salamat po.
Ari sa mi sister ha. Sige, Salamat. salamat. May asin. Pumili sa boss. Isumog din ka dit. Ala lami sig manghugas ko sang sanilas. Ay, Hugas lo. Nahos atong kaon lo. Alam mo na magpagtas, basta na ikauban. hi guys. Muli nami. Mato mohapit sa Tayla Flora may kay mangutana. Okay guys. Mara to guys. Gikan namin silang mama ni Gamayla. Kung kalihog ko sa pag-subscribe sa akong channel. Maraming kulaan nun. Pagaw na ko guys, di na ako magtingog ha. Daghang salamat.